Adong sa beach guys. Matiga Beach Resort. Iba ng mga bus guys. Ganito na sa kabangan. Pas lamisa ibutang. Pas lamisa ibutang. Oh, tangan to ah. Pas lamisa. Butayin yan. Beri dito na nga ligo sila pa dinan. O pasit mo pa. Bisa tapawal dyan sila. Pa. Beri dito na ligo. Pasit ka insya sa maligo po. Nakita sa lina na kuma. Bagus mo. Uy, baboy, islit naman. Dito ka lang. Terus buat Aduh. Ito pa rin ba? Ano ba na?